Hi guys, kumusta? Welcome back to Radio Vlog. Today is December 3, 2024. Og Martes karon guys. Musta man ang inyong adlaw no? I hope nasa bayo ang inyong adlaw guys no. Og wala mo na stress. Kaya kung ako yung pangutan-on guys, stress jud ko. Stress guys kay mingaw ang tindahan na yun. Mingaw ko yung palit no. Mamawi rata sa Pasko. Kaya syempre ting palit na yun no. Ting palit na guys pag Pasko season. Pero karon wala pa. Di pa kaayon no. Kaya nagtigong pa ang mga tao guys. Anyway, ang inyong madunggan karon guys. Kay wa man mingaw mang tinda no. Mag edit na lang ta guys para sa drama nga kon ako ang pasultihon. From November 27, 28, and 30. O kung gusto na nyo dahil madunggan ang drama, paki-forward na lang guys, no? O maanino ang mga istorya guys, o ang mga senders. Sa Pizza 20 City, kaagi ni Digoy nga nabungol. Nabungol guys ang iyahang asawa. O, siyempre pagbungol guys, no? Kay katawanan yun na kay paminaw, no? Kay madunggan maguni ang dili mao guys. Munang katawanan ni siya nga kuang guys no nga episode sa kun ako ang pasultihon. Munang mahimuot jud mo ani guys no kay ako nga namati nahimuot jud ko guys nagkatawag jud ko. Kay nabungol lagi ang iyang asawa niya lahi ang iyang pagdungog guys. So unsa magahinungdan guys no nganong nabungol man kini. Inborn bagha ni or sadyang nabungol lang jud siya no kay nabutang tubig or what. Di nahasol gud si Digoy ani guys no. So atong sayron guys kung unsa nga nahasol man si Digoy sa iyahang bungol nga asawa. Og kuan baga ni threat baga ni silang relasyon no ang pagkadipiktoso sa iyang asawa. Then sa Pizza 28 guys madungga nato ang kaagi ni Muna nga isog kuno. Ay about pala ni siya iyang papa guys no nga kunuhay isog kuno guys. Gikan kuno og pero tinuod nga priso gini siya guys no og gipanghambog niya guys nga mayor kuno ni siya sa prisuhan. So angay ba guys gipanghambog kung ang imuhang amahan mayor pero sa prisuhan. Siguro ikapanghambog guro no the way nga kadlokan siya kay isog siya. Pero tungod ani guys no naghatod ni siya og kaalautan. Kang Muna no og sa iyahang papa mismo guys kay dili mao maayo jud ang epekto ani no. Syempre ex-con mong goodness siya. Anyway para inyo masabtan guys no ang kinatibok ang istorya padayon lang kog paminaw gikan sa sinugdanan hangtod sa katapusan. Og sa November 30 atong madunggan guys ang kaagi ni Claring na abot ni siyang bana guys no nga nahasol ang iyang bana tungod sa iyang lola guys nga sagabal jud kaayo no sa bisang unsa man ang ilahang buhaton, especially magtiayon sila guys. Syempre super love mo guni Claring ang iyang lola guys no o gipapuyo ni sa iyang balay kay syempre mapinanggaon man gud siya guys sa iyang lola pero nahasol ang iyang bana ani guys. So sa unsang paagi gaha guys no nga nahasol man ang iyang bana ngano gaha giango basin nagka-Alzheimer's disease na guro ni siya no. Tain paminaw ng giango-ango. Nagka-Alzheimer's disease nagha ni siya guys no. Og basin og unsa ni siya basin magduwa-duwa na ni sa iyang hugaw or what. Well daghang gyud mga hinungdan guys nung nahasol ang bana ni Claring ani pero si Claring kay mapinanggaon mo gud siya guys, never mind niya, didma lang niya. So mao ni guys no ang mga istorya nga inyong madunggan karong adlaw ato pa madunggan diri guys ang bulawanon ug makalingaw gyud ang tambag non nila Ate Priscilla Raganas, Kuya Goliath ug Inday Bambina of course. So I think enough na nga tong intro guys, magsugod na ang kun ako ang pasultihon the compilation from November 28
7 to 30. So malipayong pagpaminaw ka natong tanan and good eves, good morning or good afternoon sa tanan. Lord, thank you kayo sa imong gihatag kanamong grasya ug ilabi sa mga tawo nga nagtawag sab kanamo. Thank you kay Lord. Salamat kayo kay ikaw naghatag dining tanan. Thank you kay Lord. Okay? Unya ako sa ding pangmusahon o shout out ako sa makadiyot special sa ni kong amigo da nga hilig imo tabang. Way kausaban yun, tinuod yung mutabang ba? Si Montor Tatoy, Konsyal Montor Tatoy, City Councilor sa Lapu-Lapu City. Thank you kayo, City Councilor Montor Tatoy, akong amigo. O sa tanan nga namino, maparinti diya sa Panganan Lapu-Lapu City. Panganan Island. Okay, salamat sa inyong pagpaminaw. Kusok ang atong Diway Espiritu. Thank you kayo, Konsyal Montor Tatoy, City Councilor of Lapu-Lapu City. And then, katuusap ni kuha diya sa Santiago Bino, sa Camotes Island. Salamat sa pagpaminaw ni Brad Joel ug sa iyong mga kaubanon sa iyong igsuon diya dapita. Og ingon man sa mga divers niya na Mino sa na to. Okay, thank you kayo. Og diya usab sa Compostela Beach Resort nagkuan lapon Brad Joel Polvera. Thank you sa inyong pagpaminaw. Okay. Bueno, ang suwatan po karon atong hatagan og pagtagan no pinadda kini sa kalalaki. Mapatago lang singan nga Digoy. Kini gibatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan ang atong sender si Digoy. Usahay ba, kini bang nagtuo bitaw tanga kita or siya may dunay diferensyapan sa diyang madugay ato matikdan nga kita day dunay dipikto. Mao ni ako problema ron pero aron yung sabtan ang tibuok ng istorya kung ngano na problema ako ani no. Inani man gud sugdan ako ang mga panghitabo ha. Ay, gutom na da. Kaandam na ba taong akong asawa sa bigtay isang paniod to? Kaluto ba ka taon? Bida, na, aksyon nagtuyo ko pa danaw. Gutom gyud kayo. Naw kami. Sige, sa nagsaba niya akong cellphone. Day, Bikay! Day, nana ko, Day! Day? Narinig ka niya. Ang taon kakadungog sa pagtawag ni Moy. Ha? Sabar ka lumag na ka? Day bangag. Ngita ang kang bangag taon. Mo gani ano nangita kag bangag? Ikaw may ningong bangag. Bida no? Wa ko mingog bangag. Ako gisulti, nangutan ako nakalungag na baka dili bangag. Giahak na. Nagsiyok mong guning dunggan ko. Ikay, gigutom na ko. Ay, parehas bitaw ta, ipanggutom taon. O baka kalungag din na? Na, way bangag diha. Ang kalungag din, kaya gutom na kayo! Ay, salamat. Nabusog na gyud taon. Ano ka malungag ganiya taon, ha? Di ba, bilin mo kong bugas o palit og sudan sad? Unsa mo taon ka digoy uy? Una-una sa taon uy nako gitabaho diri naninda kog isda. Unsa on pag mahurot magdugay-dugay kog lakaw. Dugay kay mahurot ang akong tinta. Ay, sunod ba? Siguro ataon nga makakaon pa lang. Kay lisod ka ng style ay, mabuhol ta. Huwag dito, pagot ba ta? Magsiyo ka tulungan. Ikaw sad padiguro sa kaon uy. Kini akong asawa, bungol-bungol yun eh. Labi na gutom mo, mabungol og maayo. Mao nang sigihan tao na ako pahimangno nga dili yun mapagutom. Unya, Kumusta naman mo din, Bikay? Okay naman mi diri nay. Kakaon man ka mo katulo sa usa ka adlaw. Na usahay gani nay malima imbis ka tulura sa usak adlaw. Unsay lima? Malima mi ka beses ba mangaon sa usak adlaw. Mao ba? Uyawa gud. Lagi nay. Ay noon kun mauna. Pero niwang nga lagi kayo ka. Nay, wa ko muniwang tungod kay way kaon. Tungod di sa klase sa akong trabaho in town nay. Uy, kina ko pangisda ba? Mangadlawon gud ko madto pasil kay mukuwag isda para ilibod. So kuwag gid ko pirmi sa tug. Maylag mahurot tay nag-isda nga akong ilibod kay magapahuway dayon ko nya usahay dili man. Mao ba? Ala kaluoy sa taon. Abi na kog naglisod mo ba? Ay kaluoy sa Ginoo nay, wa sa gid in town nay. Mao ba? Mas maayo.
Gaya ako sulti sa tatay nimo, malipay gud to. Ingnas tatay na nga buhong kay mediris kaon uy. Di gid mahitabo mapas mo mi kay naay daghang kaon. Mao ba, pastilan. Naada mo'y daghang pagkaon diha. No, uy. Gabi igay naghumba ko. Nya paghapon aw udto katong udto lami kay latang bukog sa baboy. Kanang gusok ba? Wow, lami agod. Adtong usang adlaw nay nagluto og crispy pata. Ha? Your words sira. Nya na pa. Aw, wa. Kaya ato mo itong usang adlaw, hurot na. Ay, sobra, pero ako na lagi pakaon sa ero, oy. Kasubertis iro, no? Unya, ang linatang baboy, Oh. gilaw, sa nakos baboy. Kaswerte sa baboy. Nya, ganina, pag uli ni Digoy, wa na no isudan. Pagkamalas sa unggoy. Unsay nga, nay? Ay, wa nak. Ay, kining pakaan ako nakbi. Murag gigutom naman ko da. Manungkab lang ko diri sa inyong kusina, nak, ha? Uy, nay, kadiyot sa nay, oy. Bungots itoy, milahos kis kusina. Pagtakidwort. Oh, wa man lagi ni mo mahurot ang kanon, nay. Ay, nag-expect ko nga napay linat ang tiil, crispy pata, o humba ba noon. Pero, ay, kalit lang kung nabusog pagkakita ako sa inyong sudan nga sardinas. Nay, kanang, ang katong latan nga gusok, nay, o katong crispy Ay, pata. ayaw na lang to gisdote. Ah, ah. Kaya ba siguto mo na sa kong kalitan eh. O saon na lang sardinas sa na sudan ninyo. Sorry, nay. Sa man gyud bikay, ha? Okay ra mo din sa inyong pagpuyo. Wa mo maglisod. Sultihi ko no kus tinuod be. Oh, nay. Okay rami na yun. Ya nga nung sa pauli sa ato o kaniingon ani naman gani nga pasuwaon na lang kasi mong banag sardinas. Dito ba sa ato bisag pobreta pero wagod kana ko pasuwa ang sardinas. Ay, magpalit lang kong suit, anay, bi. Ano sa may gusto ni mo? Ay, ayaw na. Ang tinuod wa ko gutuma. Ako lang tong gikuan. Ako lang giklaro. Kung tinuod ba yun tong gusulti ni mo nga inyong sudan. Nga lamian kayo. Pero, ay, sardinas naman di ay. Sa pagtuon ni, sa bana ni mo diya ni mo, biktima ka sa bagyo. Uy, gusto ko makisulti sa mo bana. Gusto kong makiklaruhay. Ha? Asa pa man siya? Dear, I fear we're facing a problem. You love me no longer. I know, and lately there is nothing that. Pre, salamat kay ning gidani mo gipadani mo litson taon ako pre ha, marang lipay kay smari nimo ani taon pre. Dapat sinsya ko tayo, pre, oy. Sabtalas, Mari, ha? Huwag tayo lang ang sudan, kanara. Oh, yo. May problema pre. Usbo na ko. Salamat kayo ni. Sige pre, nila ko magdugay ha. Kasi gutom itong mayos kumari nimo. Sige, pre, amping. Sige pre, Kimil. Ay, salamat taon. Abot ko dispay. Malipay yung taon tos digna. Kaya may dakong litson. Umutor ba, oy? Magdali ko. Ay, Bigay! Day! Day, Bigay! Nana ko, Day! Nara ko diri, oy. Nay, nanas di po yun, nay. Aw, may noon kay nana. Gang, di anak ko nga rin sa sinat ng ali. Oy, hinahar mo, Day. Lugar na ka, ha? Lugar ka. Oy, Day! Nakamli ka! Mina ko, Day. Mina ko. No, taga Santo. May na kiniya ka, Nay. Nay, dakong sunod. Ay, litson yung taon. Dali. Nga na ta, Day. Gang, ikaw. Siguro nag-imo, ha? Ay, lisod, ha? Di man kaan ang litson. Ayan ang pinalit, nay. Ganun nahibaw man ka bikay. Ay, Kangoy kuyuga nga ni araman ka dire. yes, Nay. Nagpalit kong litson, ay. O sa kilo rin taon, eh. O sa kilo itong nga ba? Kay, gipulaan mo taon kung kinauna ng linuto taon niya. O niya, kapoy po taon siya. Mao na napalit lang kung para taon nga, di na siya magluto. Ya, maayos sad kay nagpalit ko. Ni amo day ka, timing kayo. Hala, sige day. Sukan dito, kamangaon na day. Timing kayo nga pagdana kong litson nga gipadataw sa kong kumpare taon naa sa dayang ako adayang ugangan kay bunyag man taon to sa iyang apo taon. Nya gipadto ko sa ilaha gipadadaan kong litson mao to nga nakakaon po taon mig litson. Kunya
Day. Ito ang nagitaon sa mga nanay ni mo. Kasi yung tuyo na yun, suroy mo din sa ato. Ay, wagod, nangumusta lang. Nagsusi ko, no, bata magkalisod. Marami dapat sila, no? Marami tao isaan ako si mong inahan nga. Piti ka pas buhong taon. Mga bato na kapanghambog kong ahat. Ha? Ay, mampog. Yun, saan mo? Akong giingnan nga, maayo atong pagkabutang. Nya, nangutana siya, wa bata magkalisod sa tong kaon diri. Kakaon ba kung takatulos usak adlaw? Ay, nga. Akong giingnan nga, sobra pas tulos sa usak adlaw. Na magahigayon nga, kalima ta mo kaon. Oh. Nako pag yung giingnan nga, mga sudan na mo diri, pinubre. Katong usang adlaw, naglata ko gusok sa baboy. Nya, gahapon, nag-crispy patata. Huh? Sa sulti taon nanay ni mo taon. Nya, tus kusina ka ha, oy, kay mukaon. Sus, mo ginatimingan niya nga atong sudan, sardinas. Bis ay bungos ito'y. O niya. Ako na lang giingnan nga, nagsardinas na ta, kay gipulan na tas pagsigig baboy. Salamat tayo. Salamat kayo. Namakak na lang kong nanay dong. Wa na lang kumusulti niya nga usahay, mapas mo ta. Kaya sultian ako, siguro mang yung kuhaon ko niya o dadon ko niya balik dito sa amo. Day. Sagdi lang, day. Maluwas lagi tayo niya itong kalisod. Gwanta lang sa... Basta, maluwas na tayo nagigian eh. Wag yun tayo... Buhi ay ha, bukidong sa... Ay, udong mag-inunungay gitaan ni Digoy sa kasakit o kalipay. Pero, napakay kalipay na ito aning alaki ha. Tapos ginawa yun, sa mabuhi lagi ta. Wa na rin ba ko pang katag isda sa akong amiga dito sa Pasil. Sige lang, day. Masahiro lang kong pirmi. Basta, akapoy, bahala. Agbantaon ako. Dong. Ang tinawag maglisod yun, may kay habal-habal driver magitawon ko. Kanya siya nindag isda. Kanya karon po man siya pangkata. Kay usahay dili mahuruto yung isda. Maglisod siya bayad. Mao to nga agwanta lang yun may. Ang looy lang taong gusto kong asawa. Kay gutman lagi usahay. Mabungol na yun. Mao to sa kadlaw na yan ha. Hawa ko kabiyahe. Uy sila. Wa naman na yung bugas. Patay. Sao nang ane. Mao na yung kalumang si Bikay. Gang! Kay! Gang! Saan siya? Uy, naaram na ay. Iyay. Huwag ka dungos kong pagtawag da. Awa na, gigotom na yun eh. Akong doon. Gang? Naaram na ka nga ni. Ganina kong sige tawag ni mo. Gang? Ganina kong sige tawag ni mo. Tupag yaw eh. Siya nagtuwad. Bungo na sad. Wako pingon ka tuwan. Akong giingon. Tawag. Naunsa biya tawag ka eh. No, nangitam ka kahoy. Una. Usa ka na yung problema ni mo, Digoy ha? Ang kuyo na. Nalibat na. Grabe na ni, grabe na ni. Bangas ka. Grabe na yun kayo gibating kagutom sa akong asawa. Kaya nalibat man taon ang mata taon. Gawas nga nabungol na, nalibat na gitawang mata. May lang gani, kay nakautang taon kong linata sa mong silingan. Mao tong nakakaon gitawon me. Nya, di usa kay gayon, gawa na gitawon me. Mao to nga, nangita yung pagi nga, makapalit kong pagkaon na mo. Unya. Salamat din taon. Kautang gitawon ko pagkaon ani. Ito lang kong kaon sa bahay para magsawa may bikay taon. Siguro, gigutom na gitawon to. Sana kong oras sa apay pamaho. Pastilan, pobre eh. Magdali ko. Kinahanglan na maabutin ako ang bahay taon para makakaon sa bikay. Oops, ay ni ana yung kawa para matawag mo ko ang boundary da. Hangyoon na ako tawag makuha ko makautang ko sa giyas motor nga di ko makadata taon ug maala ko mohatag magdali ko. Gang! O sa sudan na to niya, Gang! Purbida, Gang! Iyay, wala nabungol sa taon. Wa mo katubag, Gang! Nakaluto na ka niya, Gang! Sudan, Gang! Bikay, Gang! Awa na yun, nabungol yung taon eh. Gutom na maayo. Saan ni bayano eh? Gang! Ako din paggawa sa sudan daan. Dira. Okay na ni. Saan si Bikay? Gang! Gang, diyan ako! O sa sudan na to, Gang! Nakaluto na ka, Gang! Gang! Naroon di ka diyan. Wala nabungol lagi yung taon ka. Purbida, wala ka kadungog sa tawag na ko nimo. Ningon ko nakaloto na magaot sa may sudan diha. Mga sobra na ko kalima ni tawag nimo taon. Ingon kong unsay sudan diha. Wag yung ka dungog. Wag yung ka kadungog taon. Wa ka dungog sa imong mata. Hapit ka magani ko kanapo ka na sige tubag nimo. Uy. Sigog ingon inon-unan. Sige pa pangutan na. Unsay sudan. Sige sa kog tubag inon-unan. Ikaw ba na bunguloy? Bungol siya. Ako na bungol ron. Unya nakadungog ka nakautot ka sa pag tinawag nimo nako.
Wa! O, tiya mo na! Ultimos imong utot, di na kakadungog. Wa na, nabungol lang ang tiguya ka! Bakidot! Naunsa ba nga ako naman ako'y nabungol? Nakautang ba na akong asawang isda kay ang iyang kaila tao naglibod man miagi sa mua. Ug maon iyang giluto sa among sudang taon. Ug mi kaon na lang sa kunya kuna. Kunya, wa ko mukaon kay gusto lagi taon kong magsaw mi pero gutom naman kay ko. Ako naman hinuoy na bungol kay puwerte naman ako gutumagod. Tinuod gyud dahil ning makabungol kag gutom no. Kay mauman siya ako na matikdan sa kong asawa nga kung gutom mo siya bayo, mabungol siya. Mo grabe magani, murag malibat iyang mata. Was pa sa dinoon ko kasuway nga malibat ang akong mata sa kagutom. Kanar ginong mabungol ko. Saan nun ako ani taon akong asawa ug ako? Pubida, sakit ka taon ni nga kung magutman ka, mabungol gyud ka. Unsa man tas sakit ni namo bambina ha? Unsa man kung kamoy pasultihon na tipres, digoy. Hello, tipres! Good morning! Salamat sa tanan! Kaninyong tanan ka nabati. Kitang mga dagko nga itong imnon gyud ang said Panyawan Coffee Mix ha. Muna the best kay na itong imnon padung tas trabuang kay kondisyon kita na. Nindot kaya itong pamati. Mahumana nga itong trabaho. Panington pa. Excuse me. Panington patakon manginom ta sa ato ang Panyawan said Panyawan Coffee Mix. Muna the best kay na itong imnon. Ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban. Okay, Ate Bres? Okay, og akong pasalamatan kuliat ang tanan nga nagtumar og Said Panyawan Herbal Capsule, Said Panyawan Herbal Capsule with garlic, Said Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol, katutas ng sugar. Ayaw si piyata pag inom kada adlaw gyud. Katulong sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka makaon sa imong pamahaw, inumdaan og usa ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Inig paniuto nimo mao gihapon. Usa gihapon ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule, imong imnon una ka makaon sa imong paniudto. Mao gihapon ini kagabi sa imong pagpanihapon, inom na sa kadaan og usa ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Og alang na na problema kaayubahin aning kidney o UTI. Ayaw na magkabalaka, di na mo angay malok or maguol. Tungod kay doon na makatambal, makaayo, magkapaalibyo anang atong kibati bahin sa kidney o UTI, kini mao ang Kogon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang kakapsula sa Kogon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot ha, alang sa kidney o UTI, Kogon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. O sa tanan na ito magkaisunan nga bigamit sa to ang said Lenimit. Well, thank you kay inyong tanan kamuna sayod kung unsa ka epektibo nga itong number 1 nga plus sa Kabisayan ug binadaw ni Abot tas Luzon. Ang said Panyaw, said Liniment Oil, nga tinuod mo wagtang sa itong panuhot, pamaol, parakit sa kalawasan, varicose veins, katul-katul, dapi-dapi nga magsakit, haplasan lang nga to sa said Liniment Oil, bagtak, o ingon man, kini nga to ang buko-buko, ang ato ang abaga nga magsakit, panghaplas lang sa imong asawa. Unya, labi na gyud sa ato ang panakit sa kalawasan, yun, tanan na tong panakit, unya, ilikay pag yun ta sa dinggi, kung manghaplas ta sa said Liniment Oil, maanara mapalit sa buti ka. Pero kung layo mo butika, pwede ra Shopee. Inyo lang i-type dito ang said marketing herbal product. Tanawan nyo ang mga produkto din ha. Naadiha tanan genuine nga produkto sa said marketing. Inyo ra nang makita din ha. Unya, pwede ra ka mo order sa Shopee. Bam! Salamat ko sa bayo, Lan. Ato ko sa labatan kini mo sunod. Ang mga sa uslob mo karon lang, gusto ko ng mag-uong munisipyo. Di ba? Oo. Yang ato ang Kinsa ba yun si ano? si Attorney Honorable Mayor Attorney Ronald Guaren. Daan ang Oo, kauna ang rin katong munisip. Katong si Tumula ko na. Wala na niya. Kanang na ang katong covered court sa una giguba to nya karon gilisan og edipisyo nga mao ang munisipyo nga tanong mo 3 stories or 4 stories ba.
kanang na ang iwalis dapit katong gibutangan sa covered court para katong kwartel nga structure makita diretso sa highway. Anyway, ang katong mga nagtrabaho dito nga doon na sa mga monitor nga radyo, Crispin Saison, Brian Saison sa Dakit Barilim na sila sa Oslo magtrabaho sa bagong munisipyo. Salamat sa inyong pagsunod sa atong mga tulumanon, ha? Ingon na sa nila ni Marites Mendez, Rosalie Priulo, Maria Teresa Amad, Jamaica Amad, Jingding Corrideri, sa may Jing Carinderia, Mary Jane Hirugluga, Maki Osorisco. Okay? Salamat kayo. Gamit ka mo sa atong celebrity ko so kanuna kinigluto tayo ng papaya extract nga matod pa magpabilin ka mong kutis artista, kutis porcelana, hamis o gwapa nga atong panit. Labi na doon na kami problema sa inyong mga pamanit, no? Doon na ba kay blackheads? Nag-dry ba kayong skin? Katul-katul, pugis-pugis ba ka ha? Doon ay up-up sa padiha. Whiteheads, blackheads. Sa celebrity ko, tig-beauty soup. O matod pa, inigpalit ni mo ani ayaw lamang ka magpapataka kung na ay mga suroy-suroy nga i-offer nyo din na idani ka ninyo. Kaya basta kapalit ka mo og pike. Tulong ka mo sa butika mga tanan sa ato ang celebrity Kojic Beauty Soap. Thank you. Ate Pres! Okay, ang sendo na to karong adlaw, Si Dodong Gillian. Digoy, Ate Pres. Digoy. Oh, si Dodong Digoy. Kanang problema ning Dodong Digoy taon Ate Pres ba? Tungod siguro ni taon nga tagisara sila makakaon tungod sa iyang trabaho taon. Lisod sa taon kay driver habal-abal usay. Wa taw ikita, mga utangan pa siya ang agaw, di kadata. Mao na nga dili kay sila makakaon pero may mao na mabungol sila Ate Pres. Oh, Mabungol. kanang gutumon ka. Makabungol na. Makabungol. Kana kung permi ka nga gutman. Oh, makabungol ko nun na. Mabungol. Ang uban gali Ate Pres, murag mawutangan sa mga pag. Oh. Labi nagwa kay tug. Oo. Kana, kuyaw. Dodong Digoy, kana hinoon, murag sakto to gingon sa mga asawa kay mga asawa nakakaon naman. Nya mo to nga ikaw di ay nabungol ato higayuna kay wa ka kadungog kay tungod sa imong kagutom. Mao na nga kinahanglan din mo mga on jud kada adlaw dungay kanang sakto yung kaon. Kung lagi niya in taon gulyat, kung huway kanon, saon na lang, di ba? Nganong, di ba? Nganong wag mo sila makapangitag trabaho? Bisan ka nang ginagmay nga trabaho. Mao lagi yung asawa Ati Pres, naligya tawag isda. Unya? Usahay di man ka data kay di man hurot ang iyang baligyang isda. Di iula. Iuli sa tag-iya. Unya makuwangan man niyang kuan kay merkansi mo siya usahay Ati Pres. Ah, Mao na nga wala siya pa kuha ang isda. nganong malkansi man siya. Lagi sa basin kuhaan sa gipares ka Oo, kaon. kana kung okay da kung ang imong gikuha gikan sa imong pagpaninda ang isda imiswa, di ba? Oo, Okay lagi. da, mutangon nimo, wa man mahalin. Siya pa pabaligya Ati Pres kay Maura. dako mag-utang. O Maura niya, sad na. kanis digoy pod. Nga digoy. Nag-drive pa balabal. Unya. Maglisod. Bisita. O maglisod pag yun siya Ati Pres kay drive siya gabal yung mubo man siya. Ano di ay? Di matugkad yung tiil ba? Inigunong ko na sa kuan. Kasi di matugkad sa Motor ka na di matugkad siya ta. ngano man ang yuta man uy tumban kato di ba ang kana Motor, udaw panalitan, ka na mustap Ati Pres. Budaog yun siya. manaog din ha. Budaog yun Ati Pres. Uy, kay di man makakatukod. Bugat pag kay naiangkas. Oh, naog lagamay uy. Uy, at ang tao na digoy. Bago tayo mamatsa na to niya, ba? Pero kung maninguha gud ang tao, makakita gud bisa gamay nga kanang sugo-sugoon ka sa usa ka bahay no, doon ay magpaguna ba ron, magpalimpyo sa kuan makakaong ka gud uy. Maligya kag balot. Oo. Di ba? Taho. Taho, oh. Taho. Kusog kay taho Ati Pres. No na. Pero kung maninag kag taho, kaligo sad para oo, ang tao dili ba dili ang tao ba Ati Pres, buginan siya 1.5. Mao No na ba? taon. Oh, labing minus na 1.5. 1,005? Oh, Luy. Na. Anong dagpamaginan siya lang? Ambot lang, ano kang dako tungod na rin na sa takos. Tako siguro Ati Pres. Oo niya, daubos ako karing ba? gamay rag taksanan, pila, bali pila, na 5, gamay rang 5. Paredido na ako, paredido. Ay, sus, dako na ginansya paredido. So, basta magkugi ka lang. Oh, mura sa si Dodong ba? Dodong, katong magician ba? Oo. Dodong, sa tayo Dodong, ba? Double D. Double D, katong, Bodokwan. oo. Dodong. Yan sa itong giangkat. Oh, ilang ka sa Ilang nandiyan, kat po, Ati Pres. do. Makita, yan po. Oo, uy, ka na mo angkat ko. Labi lang ka nang maginansya sa mayo, kay lain mas Dodong. Double D, kay Ano naman? inig-abot yan, dilis kulo na, Ati Pres. Litso-litso na naiya, ha? Kada bang ang iyang gibaligya, dritso na siya mga suki. Ana ay suki na Oo, daan. sakay, kausar, Ati Pres, kay Mayo. pakyaon ra sa mga taga Macdo, kay ato sa Macdo, at pakyaon, Ati Pres. Maayo. Bili ko lang Dodo, juridico. Amo ba? Lala nga ikaw, Digoy di? Dodong Digoy. Pwede mo nga, uy, makakita ka gud uy. Nacho trabaho, ginagmay, antos lang. Para magkakaon kada adlaw, di ba?
Kay kuan, ang katuloy ko ni mga habal siya guler. May maayo ka ng galing og probinsya siya dili mag-service sila ka nagitawag og electric bike. Ay, dili. E-bike? Damay naman Oo, tayo. e-bike. no? Oo. Dili Ay, pwede. e-bike. Oo. Okay naman tingali. Kana bang walay kurente kana bang i-charge lang. Wala Oo. gi. Okay ra. Dili oy. na pwede kung tos probinsya kasi man nakatangas og bakilid. Adi, oy, lisod. Katong bukid. Oh, Dili. so kanang habal-habal ra gyud Habal-habal siya. gyud siya. Oh. Sige lang kung di ka abot basta master man ka ana. Pero niya akong Abek. bati nila duha no. Sige, sige. Sirach 26 verse 1. Palaran ang bana sa usa ka maayong asawa, mapilo ang gitas-on siyang kinabuhi tungod sa iyang asawa. Pero ari po ko diri sa verse 3, ang usa ka maayong asawa mao'y usa sa mga bililhong panalangin nga gihatag ngadto kanila nga mahadlokon sa Ginoo. Ang kinakuning gibasa ko lihat kay usahay man gud pud og kanang daay kanang dili kay sila magkauyon kay abot ang bana pud gini kabot gud nga pinasingka mo na dai na sudan na luto. Mo lagi. Unsay man kanang isluto pinasingka man gud pud iya. Maning ka di digoy di man. Yang kuskon ba kay bungol man gud pud Ama una pero dili singka. Dili tuyo na yung singka. Tungod kay bungol, di ka dungog mo ng Kanang dakon. bungolan o sa mga kaliwat na og kuan. Murag sa kagutom, sakit. Kagutom dili kaliwat ay. Amot lang ka no? Kay na Kung kargado sa gutom, sa katiguangon. Oh, kana, mabungol ka sa katiguangon. Mabungol Okay, ka. natural Katiguan yun, nga ka, oo. natural nga. Mabungol ka. Pero nga dyan akong 72, di man ko kadungog. Oh, Bungol man anapoy ko. ka ng uban at pres ka ng mga bata nga mabuog nang maduog, iya mabuog Oo, yang oo, oo. dugan mo nang mabungol pero ug dili ka amang, dili ka kuan, di man ka mabungol. Di nga. Pero kani siya murag sakit gid siguro ni bang kanang Kaya naman, gutman, Ikaw, gutman mabungol ka, di ka mabungol. Di ba, masiyok man imong Siyok, dunggan, oh, siyok, no, di ba? Ang karon kini akong pagkabungol murag sakot nga ning tambal pero gutumon ko wala magkurot. Dahil, makadungog ba lagi ka ginay? Ha? Dili ka bungol, oy. Makadungog mo gani ko gagawa. Makadungog gani ko ginagawa. Ani na lang, Ani na lang. sabot-sabot lang sila. Nya panalitan og gingon nila nga mabungol og kanang magutman mas maayo pud si Inday nga ready na mapagkaon nagabot po ni si nga yung bana nga. Kana lagi ko na ipagkaon ba? Ang problema nila kay why kanon. na lagi ba luoy kay. Mangita pa sila kung sa kanon, mangita pa. Ang problema nga, mangita sila trabaho para makakaon. Manasikay-sikay sila, no? Oo. Oh. Wala trabaho ang asawa lan. Wa. Wala maligya lagi tawag isda ba nya say. Di ka baligya ba? Dagko makinansa ng mga maligag isda, murag kang kanilang kwarta oy. Sagana ka ng maligag isda, kabagaas pa ilang ipron. Bitaw, Oh. bitaw, tinuod na. Base kang kinaalasang pagpaagi sa paggasto ba? Pagbaligya. O, di na paggasto sa kwarta ba? Tingali di ka maumanukli. Ano ba inana? Di ba? Tinuod ta. Hindi ka makamanukli ba? Dito yun ba no? Basi na ti Dili tuyo na, di bugo anak sa Oo. panukli. Kuan unsay pangana basi ba unay nakaingon Oo. na maalkansi siya. Ako inana biya, dugay kay kung sukli kay, dili ba kay kung maayog ka ng arithmetic, ano? Dugay, muna inana. Kaya oy. sa ako pa ko bang ko dito press eskwela siya lagi. Yeah. Right pa na siya. Pero nasa gyud hindi kayo pa sa mat. Oh, na. Kaya ko siya J's ko pila ni. Siya J's. Nya kani 5, 15. Gipunan ako piso. Kung pila tanan. Wa jud ka to. Inana bitaw nga kanang maglibog ka ba? Oh. Kahina ka sa Ang iyang numbers. tanan kanang 5, Kanang, 10, 15, 20. oh, kanang inana, pero kida, pero kita wa. dili na, Oh, dili pila na siya. mo tanan. Maglibog na. Mag-iya babaw iya. Balik ka. Balik ka. Balik ta. Kung gutumon, mabungol. Ako sa gutumon ng sahay ko, magkurog. Ikaw. Pero tingnan ako sa kaya gayon. ay, Ano? Ngaluan. Busog ko. Oh. Ano niya? Kurog mo gusto matunga. Lawan pa na ating tulungan nun. Kula ko ang puzzle, Tihon. And then my partner sa mga kudli si Randy tayo og mga kawanan ining atong tulumanon kun ako ang pasultiyon og ang atong bag-ong amigo fresco pa kayo si Christian Del Mar. Oy, kumusta ka man tanan pamati karon na to. Okay. Ay kalimot kung ako ang pasultiyon asap kita always say a prayer man importante gamay ra kay pong ako ning pinungod kaninyo. Dear Heavenly Father, I come to you with gratitude and love. Guide all the people, protect the whole world, and bless the people. Help the people spread kindness and possibility. Amen. Thank you, Lord. Salamat. Unahon ta siya. Thank you sa mga grasya imong gihatag kanamo. Thank you kayo. Okay. Ang suwat ang karon natong hatagan o pagtagan, no? Pinada kini sa usa ka babae nga napatago lang sa ngan nga Muna. Kini gibatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan ang atong sender si Muna.
Kini akong problema bahin sa akong uyab na sobra ka agresibo ba, pero nakasabot ko sa iyang tuyo. Ug kun nganong na problema ko ani niya, ingon man gud ini ang mga panghitabo. Basta't kasama kita, lahat magagawa, lahat ay maiaalay sa'yo. Basta't kasama kita. Ay, Tay! Mukanta ka, Tay? Ayaw na lang. Tapo ng katakantang way bayad. Garaa, pabayad man sad siya. Ay, bawo ka naman ako ka na adto pa. Nga dili yung kumukanta kung way bayad. Gano? Unyag, mapagaw ko. Sila'y mapalit og tambal sa pagaw. Ha? Practical ba? Karong panahon agod. Agsa na lang kaayo ang libre. Ultimo man gani nga manghihi ka na ay bayad. Oo, sa noon, Tay, sakto ka. Mao nga, ay, pasensya na lang mo nga dili jud kumukanta. Kay kining akong tingog para ni sa dunay bayad. Asad din mo, Tay, uy. Bitaw na nga may ato. Naaskus mi ay namisitan nimo. Ay, kasayo po na ng bata. Ay, agtuot tingali siya nga makapel siya sa panihapon. Saba ka diya, Tay, uy. Hala ka watua dito. Oo, Tay. Oh, sa'yo lagi ka. Laayo sa amo eh. Bungon ka. Sige, Sa'yo salamat. gusto butong. Salamat. Apoy Unya. ko, andayabas, ganan ka. Oo, okay, kaayo ko. Nya, anong nasa sa'yo man ka? Ko, ano rin ata? Ha? Asa man tamasaroy? Ikaw? At sa gusto nimo? Na, anilantas bahay, uy. Hindi ta din eh. Hindi ta mo lisod din eh. Ansay maglisod. Kay mag-unsa di ay ta? Kaong tagbungon. Ha? Kung ano na amo sa tatay mo, lisod kayo. Ano dik na sa tatay? Hadlok di kang tatay. Iso kay nga ang tatay ni mo eh. Probida. Punaan pang dako ini ang tato. Ngano di ay, uy, hadlok di kang tato. Di man gud mangun sa tatay, good. Buutan anang tatay, Basta kay di lang na nimo siya binuangan. Mau ba? Yes, inaana akong tatay. Nya, nganong naana siya tato. Unsaon na preso na siya kay gipasanginlan. Unyang iyang kontra anak magdato di wag gyud tayo dag-anan. Pero sa dihang dito na siya sa Munti, nahimo na siyang mayor-mayor sa ilahang brigada. Mga kriminal dito natahod kay niya Mao nga dinhi tagsar gid kay na siyang masuko kay ug masuko na siya, wa na lain na, way makapugong bisag si presidente Digong pa. Yawag na ang tatay. Duha magikahadlukan anang tatay. So, ikadlo ka niya? Ang ako ra yung nanay, kurog kay na siya. Unya, ang ikaduha? Duha ang kayang kadlukan taon. Duha, syempre ako ikaduha. Hadlok na sa tatay na ako. Kay kami naman lang duha. Nya pinangga kay ko anak niya. Mingon man gud na siya nako gud nga, nak, why si bisan kinsang mo binuang nimo nak kay kun na, bisag asa pa siya tago, ipliti ko siya balik sa Munti. Kidot. Nya ako siya gipangutan ako nga no. Ingon siya tungod kay mahal kaayo ta kanak. Kung mawa ka nako, manabla ko. Bida no? Mao nga ikaw ha, ay jud kog binuangi. Loko, ipliti jud kas akong amahas Munti. Nga ko taon nga, mahal mo sa taon kay tikaday, mahal di ka. Dili, uy, kanang abot ako ipasabot ba nga kun binuangan namang gani, kanang imo kun binuang namang gani na diri nako ug dili tinuod nga mahal ko nimo, mas may pang mo give up na lang ka samtang sayo pa. Kay si bako ug ma-in love na ko nimo maayo, unya mag-away ta. Syempre, makahilak gid ko. Unya og makakita ang akong tatay nga naghilak ko, mangutan na magidayon na siya. Kung nganong naghilak ko, di pa? Syempre, masultigid ko niya nga nag-away ta or nagbuwag ta. Unden. Onden, tago na lang kang daan. O kung mahimo, lupad kung asa ka lupad ka nang di na ka matultulan sa akong amahan. Kay bisag tuwa pa ka sa Atlantas, Canada, sa Alaska, ana, pangitaon gid ka. Pangitaon ka sa akong amahan. Aron pa bayron ka sa imong pagpahilak nako. Ingon ana na siya. Okay? Mao nga samtang sa iyo pa, usahan ang imong desisyon. Laban o bawi? Laban, bawi. Tubag. Tatay pargo day mo na probida eh. Lainan mo eh. Ano Mura man? man nun ko gihadlok kinuong taon an kalakiya. Uy, wati ka hadlok ka, uy. Sige, so wag pagpangutan na das among mga silingan kung unsa na akong amahan, di ba sultihan kanila kung unsa nas papa. Mao ba? Oo, mao nga, nagpasidaan lang ko nimo. Kay kani adto katong akong nanay, dunay nagbugal-bugal niya.
Pagkahibaw sa kong tatay, luoy lagi. Luoy kay nagbugal-bugal. Giyon sa sa mo amahan ang nagbugal-bugal eh. Na, ambot lang. Milarga ang maong laki ni Sibat. Unya nabalitaan sa akong amahan nga ni adto Cagayan. Hala, giapas sa akong amahan dito eh. Suhito man kay ang akong amahan sa mga ingon ana. Nasakpan gyud niya. Di ko lata bitaw og maayo. Basta kung latahon dili sa akong amahan ang maong tawo, swerte kaayo na. Kay buti pasabot, may kaluoy pang akong amahan nga doan ang tawo nga nakasa niya. Day mo na. Oo, tinuod na. Unya, iya gyud kang pangitaon. Unya, kung mangayo kaniya pasaylo, kulating ra. Kulating ra gyud imong mahiaguman. Pero og di ka mangayo pasaylo, unya musukol ka, oy, tumba ka oy. Mao ba day? Mao nga ayaw na lang ginapasok ang akong amahan ha. Kay lain na og mo'y magdumot uy, pangitaan gyud ka. Anag ka nang mangita gyud na siya grason nga maunsa ka. Mao ba? Unsa? Sa akong gisulti kang Cosme nga akong uyab, nakita na ko nga murag nahadlok gyud siya sa akong amahan. Hinungdan nga wa na kay mo pakita si Cosme sa bay. Nak, Tay, wala lagi ko kita atong imong uyab. Asa naman ka to? nahadlok na tingali to tay. Oh, yung sa mayang kahadlukan. Ikaw, Ano ko taon? nahadlok man gud siya nimo daan tay tungod sa imong patik. Usa? Ano man? Ako man siya giingnan nga gikan ka sa monte. Usa? Nya ako pag yung giingnan nga dito sa monte. Ikaw maoy mayor sa prisuhan. Tanang mga piniriso dito hadlok ayo nimo. Askang law ka, wagod ni mo, dili taon na tinuod eh. Di ba na priso man ka tay? Oo, napreso lagi ko, pero dili ko mayor dito sa prisuhan eh. Kursinero ko dito. Mao ba di ay tay? Misi ka lang niya. Ay, pero sige lang tay uy. Kay nakita man sad nako nga murag nahadlok yun si Kusmin nimo. Unya, dili na noon, tumuduol na ako, man. Na, muduol na uy nga nuguto ang dili. Mas may sanang mahadlok siya nimo tay para dili na siya magbinuang nako. Usay buot mo ipasabot. Atong ipadayon ang iyang pagtuotay nga gikan jud ka sa monte. Unya ikaw maoy mayor sa prisuhan. Askang ahakal yun mong bata ka. Pahamak man tani mo eh. Dili man tay, dili uy. Awatay ha. Ug mo anito si Cosme, pinangga kay kaato. Mao ba? O laki. Banting maproblema ka, na. Dili lagi tay, salig lang lagi nako. Suwayi ra gud. Usay suway. Ug mo ani ron to si Cosme ba? Layog-layog ka. Usay na. Asa naman yung tawahan na uy? Di ka mong bisita na ako ha. Tawag ka ti kabi. Hello? Hello dong, ansa naman ka? Ha? Di talaga ka masuroy din sa bay. Aday ka na. May busy mo ko. Babasi ka rin Domingo. Anak ko. Dooy, dugaya pa anak mo karon na lang. Anak ko, igibat na rin. Na, basta, nangita ba yun si tatay ni mo? Ano ko nang wala ka mo pakita diri? Nangutan na pa mga inako, kung nag-away ba kuno ta? Oo, niya day. Ako giingnan na wa. Pagkahuman, nangutan na siya kung asa kuno ka nagpuyo. Lain na ba na siya basta mangutana kung asa ang address? Kay basig mo anak to siya diha ni mo ba? Binuang niya day, oy. Ay, sa di lang good, makisulti naman sad siya ni mo. Pero day, kanang kuan, kanang. Mao nga ari na lang lagi. Para pa di siya malain ni mo. Nagtuo man gud na siya gud nga nag-away ta. Na, kung makakita na siya nako ron nga maghilak, nawa na, piti gyud ka. Mao nga ayaw na lang gyud pangiglain pa ha. Suroy na lang gud diri para masuod mo si tatay. Dali ha, paabot ko akong ingnon nga mo ari ka. Kuan, kining. Naaman siya ilakaw ron, pero ako siyang gipugngan. Di mo na siya mobalibad basta ako. Ari dayon ha, maghuwat mi si tatay nimo. Kining, kuan, Uy, sige na. oo, mo anak ko day. Muanhigid ka, Kusmi. Ayaw gid pagreklamo kay muanhigid ka. Oh, tay, nga naman, tay. Ganina ka naman nagsangpit nako. Tubag kining nak. Nga naman. Ipaila-ila ni mo. Kinsa man, tay? Kadiyon lang sa. Sweet! Uy, dali ka rin, sweet! Asa man imong sito? Marika. Pala-ilatot ko sa kong anak. Sweet. Ako din anak si Muna. Muna, nasisitas siyang akong pag-ung karelasyon. Ikapila naman na, tay? Oh, unsa ikapila naman di ay ko sweet. Ikapila ko sweet.
Klaro ako nun as sweet B. Ay, joke ra to, ate. Ito, joke ra gito, ate. Kabuutan sa akong tatay, ate. Oh, abi na ako, gibulati ka na sa kuani. Kay, na. Dili sweet, oy. Ulagi, banday ka ha. Banday jud ka. Oh, unsa man din ni siya? Day, Oh, mas may gikutasan mang ta. daghan ko pa doon din ni Day. Ha? Ngano di ay uy. Hadlok kini siya sa akong amahan. Dali, ari ka, ngari Day. Dito lang tas luyo na. Ayaw, to sa tayo mo dito. Ha? Tay! Ay, Tay Miling! Oh, di askos mi, Tay! Ay, siya tawag natin. Unsa mo tawag siya, basi pahuway tawag sa tatay ni mo. Bisag na tuog pa na, basta ako'y mo tawag. Aw, muduol gidayon na. Mau ba? Tay! Ay, diha lang sa kaha. Ako sa tawag na, kay nangita ba yato siya ni? Sige, huwat ako diri, Day. Sige, diha lang sa kaha. Okay, Day. Tay! Di askos mi, Tay! Oo ba? Uy, nganong karoon pa man na siya may balik? Ha? Kusmi, Oh. dong? Enti? Ha? Daan pa ko nga ikaw gyud lagi. Kabantay ko daan sa imong tingog, murig ikaw gyud. Pero sa diyan nakita ta ka, ikaw gyud di ay. Ay, pastilan, sweet. Mauni ang pinakababorito kaayo na kung pag-umangkon. Nagtigpatay ko taon ko aning akong pag-umangkon na pinangga ko taon ni ako siya, sweet. Uy, amin ni tito ni mo, amin. Yun na, ganun ni ama ka din eh. Ikaw saan ka? Kuan, Enti. Uyab siya sa akong pinalanggang anak, sweet. Mao ba? Aw, Tay, unsa gud ni, Tay? Kurambos ning style, Tay? Kining akong uyab, pagkahibaw niya nga uyab di ay sa iyahang auntie ang akong tatay, pero tawa iyang kahadlok ni tatay, kay tanaw niya murag under man si tatay sa iyang uyab. Maayo ka niya ang among sitwasyon? Unsa man og kamo ang pasultihon, okay ra ni? Mona. Hello, Ate Brad! Good morning sa tanan. Ma'am, good morning, ma'am! Matay, good morning, Ria. Jen, may buntag, Jen. Good morning, Ma'am Press. Yung mga tao, imo sang gipainom sa atong number 1 nga coffee, ang Said Panyawan Coffee Mix. The best kayo natong imnon, labi na yun, ug magtrabaho ta kay kondisyon, panington kita ni. Unyan, indot kay ato paglawas, ani, makatabang pag yun ding makawang ato ang mga diabetes, tuod kay, dili man ni siya ordinaryo nga kape. Kape ni siya nga, lahi ni siya timplada sa tanang mga kape, doon na ni siya tambal nga, makapawas to diabetes, tuod kay Panyawan Coffee Mix ni siya. The best, sige, Okay. padayta. Og akong pasalamatan, ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Said Panyawan Herbal Capsule, Said Panyawan Herbal Capsule with garlic, Said Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol, katutaas og sugar. Ayok sipyata pag inom kada adlaw. Katulong sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka mukaon sa imong pamahaw, inom daan og sa kakapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Inigpaniuto ni mo, maog kihapon. Usa gapon ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule imong imnon, una ka mukaon sa imong paniudto. Maugapon, inigpadihapon ni mo, sa di pa kamukaon sa imong padihapon, inom na sa gadanag sa kakapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Og alang niya itong na problema, gid kaayo bayan aning kidney og UTI, ayaw na magkabalaka or kahadlok, ana. Tungod kay doon na makatambal, makaayo, makapaalibyo anang atong kibati bayan sa kidney og UTI, kinimaw ang Kogon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kogon Herbal Capsule. Imong immune kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimuta alang sa kidney o UTI, Kogon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. O, mapalit niyo ang Kogon Herbal Capsule sa Diding's Pharmacy, Queen's Pharmacy, o sa Rose Pharmacy. O sa tanan ito makaisonan, thank you kayo nyo, ha? Salamat kayo nyo.
Sa inyong paggamit sa ato ang number 1 nga plus, ang SED Liniment Oil. Thank you, gyud kaninyong tanan. Labi na gyud sa ato mga kaigsunan nga, kamuro sayon kung dun sa kaepektibo nga to ang SED Liniment Oil nga tinulbuwag tag sa panahot, pamaol, para kits kalawasan, varicose veins, katol. Kuto sa kabataan, gini kay pagyunta sa dinggi nining ato ang SED Liniment Oil nga anhar na to mapalit sa butika. Butika rin yung taon niya, ang ato ang mga lagyo, adto lang mapamalit siya, order nila mo, naman rin, itype rin nyo ang SED Marketing Herbal. Makita na ninyo ang tanang mga genuine nga produkto sa SED Marketing anha sa Shopee. Pwede na mo palit ana. Pero kung wa mo doon mo sa butika, anha ra gyud mo palit sa butika kay naa diha ang tinuod nga SED Liniment Oil. Okay ba? Yes. Bam? Yes, galyat. Ato ni pasalamatan usap ay tuod ay ang ato ang kusog man sa Riverside Rodriguez no sa ilahang Jennifer Cabarubias, Roy Tenebroso uban pa masling. Salamat sa inyong pagsunod sa tuman non ha. Ayo lang ko mo sa ato ang Celebrity Kodik Beauty Shop. Ilabi na diha sa mga staff diha ni Attorney Atan Villegas diha sa Argao. Matud pang ingon siya nga. Unsa gani nang dialogue ni Goliath bam? Basta Toledo sa to. Kuya ni Pipito? Barkada mo kuno sila. Basta Toledo, Kuya ni Pipito. Ano sa kuno? Basta Argao, ato ni Atan Villegas. Di ba? Inga. Saan ba? Basta Attorney Arnold, Attorney Atan Villegas. Atan Villegas, Argao na. Oo na diha. Oo na diha. Salamat kayo, Attorney. Ayaw kalimutan na sa mga staff diha, no? Ma'am Rose, parehaman tayo ng mga guwapahon, Charles. Ayaw kalimutan sa Celebrity Kodik Beauty Shop. Kay matod pa, doon na kayo mga sangka, mga gluta tayo ng papaya extract. Yung mga sa, kung doon na kami mga blackheads, whiteheads, doon na pa kami pugis-pugis, up, sa pa. At doon na sa kini natural moisturizer para dili magdaray ang inyong skin. Kung doon na mga dead skin mo, repair usap kini. O kunya, mahimo ka mong kutis, artista, kutis, porcelana, younger looking. Celebrity Kodik Beauty Shop. O panangitan mo pa mga tana ka mo, ayaw mo ka nga suroy-suroy, diretso ka mo pagpakutana sa butika, araw dili ka mo masugamak sa fake, no? Salamat, thank you! Ate Pres! Okay, ang senior nato karong Si Inday muna, Ate Pres. Si Muna. Okay, muna, Ate Pres. Kay kuan siya kanang naan siya uyaba nga na medyo agresibo pero talawan kayo. Kay iyang gulat-gulaton parte siyang papa, Ate Pres, madlok man uyab. Usay di na gyud mo anha. Karon na hitabo, Ate Pres, kay ang uyab sa iyang papa, iyaham sang tiya ni kuan. Tiya man sad ni Kusme. Nya si ang problema niya nga unsaon ni nako ani nga si tiya ra ba ko tiya ni Kusme, under ba akong uyuan? Unya ang akong uyab, ako na ba nagyadok sa akong papa? Unsaon ko nun niya? Oo. Nga, mabasig, mawagtangan og spito ang iyang uyab niya, kay ang iyang auntie, hadlok man ang iyang papa sa auntie ni Kusme. Di ay. Saom na. Saan? Sa tulan, nalibo ko hadlok sa to. Ang auntie ni Kusme, maoy uyab ni Noy Miling nga papa ni Mona. Unya si Mona, iyam ni gigulat-gulat iyang uyab para di siya labtan. Di siya ano siguro, mao na nga mahadlok sa tato iyang uyab sa iyang papa. Karon, nahibawan man sad sa iyang uyab nga si Kusme nga ang uyab sad sa iyang papa nga si Miling, iyar man sa ganti. Mao na ang iyang gikuyawan nga, di ba kani mausab iyang pagtagad ni Kusme nako? Kay andir ba taon kaayo akong papa sa iyang ante. Mo na diha, libog no. May salig na. Magsalig siya ba? Wala yung gikahadlukan. Be, ikaw. Dayon. Day mabasa di ba? Di, unahat ang kamong. Ha? Saban. Nalibo ko na. Dahil Libog kadang, siya. ayaw lang kahadlo ka na mo na kay, og na in love yun na ni mong mayos Kusme. Di, yun na mausab yung pagtaga ni mo. Og pagtahod sa imong papa ni Kusme. Kanang si Kusme, mutahod yun na si Dapat imong papa. kisa ni Papa. Yan ni si Muna, ang iyang Papa, bu ni si Kusme. Miling. Si Miling. O kani Kusme, mo niya uyab. Unya, ang uyab, Di, ikaw ko na natin, pre, sige. Buka ko kuha na. Ay, Okay. si Miling, ang uyab mautong iyaan Mao tiya. ni Kusme. Ah. Ha? Si Miling, imong papa, si Muna. Si Miling, papa ni Muna. Mao na yung maglibog na tarunan eh. Kani si Miling, papa ni Muna. Ang iya di ay si Muna di ay anak ni Miling. Miling. Unya ang Si iyang Kusme. uyab si Kusme. Oh, ang nauyab sa iyang papa ni Muna. Iyaan ni ni Kusme. Na, klaro na. Munang kurambos makuno. Klaro na. Munang kurambos makuno. Klaro na. Ha? Klaro na. Muna iyang gikahadlukan. Kay mausab niya kung Kay tingali mag-abusar, no? no? Kaya ni hadlok-hadlok ang akong papa ko ano mo. Pero para na ako, Ate Pres, dili mo na maway basihan sa imong gugmat, babae. Bitaw. Kanang unsa, kuan.
Tinuod, nahadlok-hadlok siguro tos Kusmi, pero di kita mausap mapagtanggan niya kay tinuod man sa nga. Doon na nitabos mong papa nga nakapatay diyang giantos punti. Pero nga no, ay kadok basta daalang ka sa lugar. Mausap mo nga kada si Kusmi, in love yun na nimo. Kay Pinanggag yung ka, wagili ka. kay lagi yaman kung pesi ang gipa si Atab nga ang iyang papa haring gangis pod matod pa ni muna. Ngadto sa laki, mo nang laki mo mahadlok karon ang tiya mo mag isupod ang papa andir mas tiya. Sa magpakamatay ko kuha niya ako pagumangkon mo. Ay ayaw kahadlok mo na oy. Diya ngay madlok. Diya ngay madlok. Ang Total, madlok ka na siyempre kay ba unsa? unsa man. Nagkato na yung kwintas. Ay bata. Kabaday amaw. Ano ang pambit brilliant? Ari ka sa panultihon. Kapitulo 23, versikulo 22. Pamatia Okay. ang imong amahan. Kay. Kung wala pa siya, wala kaunta matao. Kana, pamati, Gipamati man niya, no? Gipamati. Gipamati man niya, panakaingon lang, ikaw mong ko'y nagtukod og istorya, ngay mong ginang imong papaharing gangi sa presuhan. Muna'y nakadaot karon. Nagano man di ay garing gagis sa diferensya. Bitaw. Be. Dili man tinuod, iya man gihadlok aron Ay bahala nagdi tinuod. Yang iya man gituyo aron ko ng laki mahadlok. Ay, maurigato. Mabalhin ta. Mabalhin. Asa ta balhin? Mulukso ta sa Kaalam ni Solomon, Kapitulo 4, verse Lukso ta? Oh, Bibi, atang lukso. verse 1. Mas maayo ang pagbaton og dalaygong kinaiya bisan kung ikaw walay anak. Karon, Karon. ikaw inday tabang timbangan ni asa ka ni mahatakdo. Nga. Asa ka ni mahatakdo, mas dalaygon ang pagbaton og dalaygong kinaiya bisan kung ikaw walay anak. Daga pa man kaswa pa kay anak. Daga pa. Asa ka mahitakdo nini? Kari bang giingon nga mas dalaygon ang maayog kinaiya o kari bang giingon nga pamatia ang imong amahan kay kung wa pa siya wa kaunta mataw. Ako, ano pa magdalaygon nga may kalidaya? Mao na diha. Karon, Karon. kun mutigbabaw gyud ang gugma ni tiya og ni Manoy Miling. Dunay kalinaw kay tinod. Ug kun patigbabaw pud ang gugma ninyo ni Kusme mo na, do na po'y kalinaw. Ayaw nagkonsabo, og sa Tagalog pa siguro nagkataon lang. Oo, dili ayaw ing nakurambos. Ayaw king na. Oo. Kalain man. Karon. Pagmay nga. O sa ni kurambos ni. Karon. Pero katulog kaabot na akong uyab bulat. Lang, diretso eh. Patayin mo ako. Patayin Ikaw, mo. duha ka uyab nimo. Ha? Duha ka uyab nimo. Wala kayo nagsunggo kayo. Wala pa mo dawat ko uyab. Mao na lang to, ha? Okay. Kung maputig babaw ang gugma, dunay kalinaw ninyo diha. Ngano putig? O sa tawagan ng dungan ng kasal yan? Double wedding? Double winning. Ngano kayo duha ka magdungan ng kasal? Mga tumi, mga oni. Salamat pagkadagan kita lumanon. Kuna ko ang pasultihan. Kayo, ilabi na sa tindahan, no? Tindahan ni Erning. Okay, salamat kayo. Salamat kayo sa inyong pagpaminaw. Bueno, ang suwat tampo nga atong atagan o pagdagad, no? Pinada, kinis sa kababay, nga napatago lang sa nga Klaring. Kinigibatan o duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan ang atong sender, si Klaring. Kini akong problema bahin ni sa kong bana o sa akong lola. Kini laging tiguwang na, di gid malikayan nga may kausaban gid sa ilang mga linihukan o sinultihan. Pero aron inyo kayong masabtan kung anong na problema ko ani, ingon magud ini ang mga paghitabo. You gave me strength to stand alone again, to face the world out on my own again. You put me high upon a pedestal, so high that I could almost see eternity. You needed me. You needed me. And I can't believe it's true. Mga lagot juga ni mo kanta ko daghan kay samok. Uy. Ay na lang, doon na lang kay tiyo na ka diha. May kay nibango na ka. Ngano ka sayo basta di mo nibango nga kanta-kanta pa mata diri eh? Bango ro sayo ay. Sayo bango. Nga naman. Tasa ng lula ni mo. Nga naman. Kahit kayo. Ipagtingal kaldero kay wa ko ni dungag. Unsay why nakalungag naman ko uy.
O gani, ato dito ka, saba ka ito, kapuyan, guwanga, eh. Ay, ikaw na lang sa gisabot, anak, good. Unsaon tiguwang naman na. Gaba. Ay, ang amasag palayaso na nato, gabaan ta. Maulagi, pero gaba. Tana. Ano naman, Rod? Gubo. Hagis ng tiwang. Ito, lakaw dito, ito, La, naunsa naman na laoy. Mga busit mo. Unsa na rang orasa? Huwag hapon mo kalungag. Nagsige na mo palami diha. Unsay palami ba? Pataka man lang kalaoy. Unsa nang orasa ron? Ha? Unsa man taan eh? Watay kan anay-ane? La, relax lang ha. Kung di gutom ka, ali kay sukaran ta ka, ay lang taon paghagis in town, uy. Sa may akong kanon diha. Ngawa may linungag. Kisa may nag-ingon ni mong way linungag. Oy, kay nana di ay nga. Wa malagi na kaso ang abuhan. Be. Ay, nga no gutaw, anha makas abuhan, nga tuwa matas kusina naglungag. Wa naman gutaw mo gamit nis abuhan nato, good. Wa naman tay kanang makuhang kahoy diha. Nya, kung magpanita na aso-aso mo, andar ba din ang hubak ni mo? Hubak ko taon. Ako hubakon. Pataka kamalandya klaring oy. Ay, nako ni mula. Dali ato sa kusina na, kay sukaran ta ka. Nana day suran. Nakaluto naman ko. Nag-utan kong tinunuan. Hibaw man kong paborito na nimo. Dali na. Kini ako apuhan, maldita gyud ni siya sa panahon nga idadaran pa ni siya. Nya karon natiguwang na gyud. Ako na ni siyang gisabot pero usahay sa puto niyang akong bana si Tibor. Ikaw pa, di juga kay bawang mo sabot ay tiguwang na good na. Ikaw na lang tayo mo adjust. Adjust ba ta? Sabot naman ta. Pero usahay, kita mo na ito ng gara ba? Bida, wak na niya tayo ah. Ha? Unsay tuyo, uy? Sugo tayo gituyo. Klaro ana, ha? Mga isa tao na pala itaw laban yung mga puhan kay bugara. Nyon saon ko man na ha, ako nang kasabaan. Naunsa baya ka, uy? Hibaw baka nga ka ng mga tiguwang, mga luura na kaayo na. Unya mo itugo ni nanay nako nga panggaon gyud nako akong lola. Kay sa ilang panahon, mao in taon ko nun naggam namo ni nanay. Mao nga dako ang among utang kabubuton sa among lola. May dako mi kay may pasagdi sa akong lola. Kay ugwa pas lola, ambot ug makaabot pa ba ko aning idara. Labing siguro dugay na ko nawa sa kalibutan. Unya, magkita ka hata. Sige. Basta ikaw bahala ni mo puhan ha. Para Nung sa ka, pre? sapot ko sa bahay, pre. Ano mo sad? Tungo na napuhan sa kong asawa. Tiguang na pero maldita yapon. Ay, ikaw na lang sabot, anak, pre. Ana, magana mga tiguang. Kanaila pa, maray, grama na, pre. Tawag pa maray, pre. Gara-gara yun ang ila, ha. Sabi mo, pinangga mo kita siya apo taon. Kini, pre. Di na maayra ba yung kutrahan mga tiguang, pre? Saon na ako, pre. Sabta lang. Sakay-sakaya bang sa'yo gusto? Kisa kayan. Kaysa heragod, padung ikaw. Padung ra bang mga tiguang, pre. Anaon lang mo. Inanaon ka sa mga imong mga apo na imong buhaton. Ha? Siyempre, sakitan ko na sila. Kana sila, pre, angan na nimo silang mahalon, panggaon, kay gaman na lang manahibilin nilang panahon din sa kalibutan, pre. Mao nga, lipayon sila sa lang higayon, nga, sa dili pa sila mawa din sa kalibutan, sabto na lang nimo, pre. Pre! Diin man kadong. Ito ko sa ilang paritan niya ngay. Nag-inom mo? Ayaw, mayroon na eh. Nyan sa manikaon na ka? Anyar ko, usog pa ko. Napawais ako kadiyot. Sige. Pahuway sa, nakainom ra ba ka? Ay, kini sa akong bana, no? May pagkahanggaw sa gid ni. Ibaw na siyang tiguang na akong apuhan. Di sad kay pa mo sabot. Ay, kakidort. Hoy, Tibor! Hoy, Tibor! Tibor, hoy, bango na diya. Panuha. Tibor! Saan ka ba? Kabay, lamig kay katong. Bango na diya.
Kay doon ako isulti ni mo. Doon sa Bangon sa, bangon. Bukan mo na, patitog. Bangon sa kadiyo. Oh, lagi! Bangon ako! Unsa man? May lakaw si Charing, no? Ay, si Claring? O, Claring. Oh, ha? Lakaw? Si Claring ba nilakaw? Ano man? Daan pa ko. Giahak yun yung bataa. Giingnan na siya nga manangid good kung mulakaw. Milaag na sa tong panuhat. Daag. Laag yun, baho pa to. Ha? Trabaho. Mao ba? Oo. Anahala, sige. Milakaw man ka. Sige, bato. Bidaptog na kay. Pakitog. Hoy, hoy, Tibor. Tibor, bangon. Tibor, hoy. Tibor, bangon, Saba. Tibor, Unsa naman sa... Unsa naman lang? bangon, be. Kay wa diri si Claring. Bangon na. Kay na ako isugo. Ha? Unsa man? Paliti ko dito kuan, napkin. Ikuka ka man. Buang anyay. Paliti ko napkin. Kay maligo pa ko. Marisip na bro. Sobrang hingo ni mo napkin, oy. Nga rin ito, gidugo pa ka? Sa? Gidugo pa ka? Ha? Guwang ni mo yung napkin. Wa man di ay kudug ano. Oo, tsay-tsay kalingo na ito na ay. Sumukay, lumi pagkikatog na ka, no? Ay, sige, pag-udaw na ang napkin. Iwan na ka nung kataon, kakindor niya ni mo. Tibor. Tibor. Oy. Tibor. Bangon sagot. Tibor, bangon usaba. Sumuka naman, eh. Sumukay. Sumuka ba? Sumuki kang naon. Ah. Duka kay ko! Ay, wana day kudug ano. Di na taon ka matanoon lang. Senior taon ka, probida. Oh, dili naman day kubatan o no. Una na taong dugon. Ayaw, sige ko daw na ng napkin taon ni mo. Oh, di ay no. Nala, sige. Ayaw na lang ng lapkin. Palitin na lang kog diaper. Diaper na lang. Basig na bata kog maayo. Pagkakidort pa eh. Naon sa man yung pultahan sa kwarto dong? Sukbang na ko eh. Ha? Ngano man? Unsa may naitabo? Sapot ko rin ng maayo eh. Bao siya matitog. Igikan tam trabaho. Samok mo noon kong tuog ko. Kay ngano lagi giunsa man ka? Lami kay ko tuog. Pero bukaw ko sa mga puhan. Papalitor kong napkin. Saba diha uy. Lagi. Ako ipasabot nga. Ngano palit mga napkin. Awa na magkaduga. Igidugo pa rin siya. Tiguang naman siya. Yung sa may tubag niya. Yung siya, din no, limot ko. Di na to kong balik. Pagtataon, gipukaw sir ko. Palitin na lang kong diaper. Oh, Unsa? mo to, tok mo. Tungkol kong kalagot. Sukmang yung pultahan, oy, porbida. Laban man kong tungkol sa, waitog, tulpot-tultog. So, ikaw na lang gununtay mo pas kanang musabot anang tiguang ba? Unsaon man ingon anak na magguno na sila. Murag mubalik na sa pagkabata ba? Paita, maglain tayo. Siya maglain. Tempo si buti mo ipasabot. Yaan tos lula din nga siya na lang usa. Saba ka na tibor, uy. Nalimot ka nga sa dihang bag upat ang ninyo, wa kay trabaho. Kinsa lang sigig pakao nato si Lola. Kay na siya yung mga tinigom. Nya karon abi kay na naman kay trabaho, imo na lang siyang kalimtan. Ilara ni mo batasan, uy. Diba, buti ko ipasabot ba, maglain tayo, pero naarya po siya. Ay nalang anak tibor. Magkamatay gitaw mo na'y buhaton mo sa akong apuhan. Kawaan mo ikapaus. Uy, pagpang-apply ni mong trabaho, kasi naghatag ni mo kwarta para makakuha kag mga requirements ni mo. Di ba si Lola? Nya karon ingnon ni mo ana? Naunsa gud ka? Sorry na. Di na nabay tabo. Sorry na.
Upaw di agad. Sorry na. Ay nagsuko. Sorry na ba? Sorry na. Di na ko gustong makadungog pa nimo nga imong kontrahan ang akong apuhan, ha? Di na lagi. Sorry na. Pwede ba? Sige na, okay na. Matog na ta. Tutog. Ay mo lula. May natug. Mga nga. Kita. Mata lang ta. Naunsa ka, eh? Kina siya, no? Ngutana pa yun na siya, eh. Bida, gimingaw na tanim mo, bebe. Nawagi kita ka puro magbata, rama. Sus, Eh, Tipuel, pasi ba ka matas, lula? Chula, mayo na Sapat yaw, eh. Chula, lira. Uy. Tunas luna ni mo, sige na. Okay, tanawa mo, kapaw. Tipur sad, uy. Kabantay ka na, ha? Tipuel. Taning buon na, buon tani. Agay, unsa man ka muhubo og panty, apilon man nimo akong pani. Ay, sorry kayo. Nadama, good. Bibi, ako na lang. Ako na lang, pi. Gihubo na. Kini, mo na ni. Chula ta, ali. Tipuel. Tipuel. Piad ba yun? Anak, bibutan mo ta. Ay. Tahak. Tahak! Day klareng, day. Na kay panyawan, day, haplas. Katong said bitaw nga panyawan. Naunsa de ka lang. Ay, may sakit man akong tiyan, day. Oy, na kay haplas na panyawan, day. Kadiyot kay akong kuhaon, ha. Bida, sus. Ay, ha? Kilami biyang ipatay! O, dera la, o. Ngano gisakitan makastiyan? Ay, ambot nga nun eh. O, sige, dalan sa na ni mong haplas, ha, kay matuog na mi niya. Ikaw katuog na sa niya, ikaw man ni mong haplas. Okay, salamat apo. Naunsa naman ka diha? Niya. Buhi pa. Kung buhi pa, di na tiwas. Tiwas na to. Ay, tiwaso na to. Nga. Ingon ka buhi pa. Ni uso-uso madira sa biskaw. Halo, uy, buhi. Ang bugiro juga patay naman na. Oo na. Kana na yung buot di mo ipasabot. Matay, gisapot. Ay, hila. Ay, sige na lang. Kawa. Ako na lang bahala. Banhawon tani. Huyatin ng mayo dahil. Tanawa dahil. Huyatin ng mayo dahil. Tipoy. Oh, dahil klaring. Inda ay klar. Ay, klareng! Limal. Maglisod ko. Limal. Daan palagi ko. Klareng! Kadiyot sa la. Sige, diyo to. Sige, diyo to. Ako sa tumaplasan si Lula. Kay basi ni sakit og may ang tiyan, ana. Saan mo rin mo? Paghabol sa diha, aron di ka mapanuhutan. Ay, buno. Oy, nagmata pa day na stable. Gidaman ko! Pwerte kang sukuan sa kumbana, nigawas siya, niya nilakaw, ug abot asa to paingon. Muna akong problema, kay murag, di ka sila magkasinabot og sa akong apuhan ay, unsa akong buhaton. Unsa man og kamo ang pasultihon, Klaring. Hi, hello, my God. Good morning. Sa tanan. Jen, good morning. Good morning, Ate Press. Good morning, Jen. Sa tanan po mga tao po, kinalam inong taog said Padyawan Coffee Mix do di the best ka na itong imno na. Kay Ate Pres, pade. Okay, og akong pasalamatan ang tanan nga nagtumar. Nag-maintain karon og set Panyawan herbal capsule, set Panyawan herbal capsule with garlic, set Panyawan herbal capsule with mangosteen para sa ato mga high blood, cholesterol, katutaas og sugar. Ayog si
piyata pag inom kada adlaw, gyud katulog sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka mo kaod sa imong pamahaw, inom daan og usa ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Inigpariudto nimo mao gihapon. Usa gihapon ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule imong imnon, una ka mo kaon sa imong paniudto. Mao gihapon inigpanihapon nimo sa di pa ka mo kaon sa imong panihapon, inom na sa daan og usa ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Og alang na ito na problema, aning kidney o UTI, ayaw na magkabalaka, di na mo anging maghadlok or mag-uol. Tungod kay doon na makatambal, makaayo, makapalibyo na itong gibati, bahin aning kidney o UTI. Kini mao ang Kogon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang kakapsula sa Kogon Herbal Capsule imong imnon. Kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot halang sa kidney o UTI, Kogon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Sa tanan na itong mga kaigsunan nga migamit sa ato ang Sedlenomit Oil. Thank you kayo inyong tanan. Kamu ang naghimog #1 sa ato haplas. Sedlenomit Oil nga tinuro muwa sa ato panuhot pamaol padakit sa kalawan sa Baricos Benz. Katol, kutos kabataan. O gili kay pagintas sa dinggi sa ato ang Sedlenomit Oil. Nga anara mapalit sa butika. O pwede po mo order sa Shopee. Shopee na lang. O layo mo. Pero, kung sa butika na lang. Bam! Yes, ayaw ko makalimot ha. Ato ang mga followers, alipin na diha sa ato ang mga sakop sa sinakulo ni Mama Mayores, si Sir Jalen, ang ato leader. Ingom na sila magabanan silang Sister Petra. Uy, kumusta dito? Ang ato ang BAC Lagundi chapter. Sister Miko Sistoso. Ingom na sab sila ni Sister Juana o sila ni Sister Paterna o Brother Caliopas nga bago lang nag-graduate, belated greetings ninyo sa Couples for Christ diya sa Tumalog. Ayaw ko makalimutan sa dili pa mo ato sa inyong mga activities ang atong celebrity Kodik Biorizo. O gingon man ang atong mga kabataan, ikato nila sa eskwela, katong mga hapit ang piyesta, labi na inig-air, ani kung di na sa January, siyempre ang sinulog, kung di pa sa December, ang Oslo magpiyesta magbuwan sa Disyembre, pero kung di na sa January, sa kung gingon, sinulog celebration dire sa Cebu City. Sa celebrity ko, Jake Biorisop, ha? Una pa mo mag-wear sa inyong makeup, manghilamos or maligo gamit ang celebrity ko, Jake Biorisop with glutathione and papaya extract. Doon sa kini mga sangkap nga natural moisturizer para dili mag-dry ang inyong skin. Pananglitan manggani o murag tanaw nyo, katul sa ban na ito makong naong blackis ba ni unsa ba ni said celebrity ka Jake Biorisop punyo mo inquire man ka mo sa butika ha ayo ka mo na i-offer pananglitan no nagsoroy-soroy sa inyo kami kini ang original ayaw ka mo pagpadani ana kay basin o makapalit ka mo og dili genuine basig fake ka na madaot ang inyong skin said celebrity ka Jake Biorisop ug tanawon niyo sa kilb na ba kay Tatak said marketing. Thank you. Ate Pres! Okay, ang sendo na ito karang adlaw, Klaring, galyat. Ate Pres, klaring. Ang problema ni klaring, kanilang yung lola lagi. Samukan kayo eh. Nya pinanggap ni klaring yung lola. Pero kanil taon si Tibor, may luoy kayo kay matupo kaon siyang lola, papalit napkin. Nya, usahay, ugwa na ko noon sa, ay, di naman ay kun bata no, diaper na lang. Anak, kay bawo na siya nga. Di na ko bata no, sakto. Diaper lang, kay basi di samot ko kabata. Unya, magkuan sila na natural mo gyud magtiayon na tipres nga naman nga labing-labing magkuan. Ay samukan kay lola. Ay day, na kay haplas dia day katong Sedlenomit Oil. Maputol in taon. Putol taon ilang gana. Lula niya, oy ka, kuan Lagot, si Tibor. Pat, no? Si Aw. Hapit gyud ta to Ate Pres kanang paduon gyud ta to. Nanok-tok day, haplas di ako buko-buko ni. Mura magsalisa, sige paplas. Ha? Lisa, sige paplas. O ano man ko na, oy. Natural. Ako sa Ate Pres mga haplas gyud ko. Kada gabi, ako hapit kada gabi. Hindi haplas gyud ko. Manang bawa atong panuhot ato ang Sedlenomit Oil. Kan. Kanya. Bam, usa may basa na to diya be.
ang kaning ilahang gipuy-an, ang ilang lula, murag naara sa pikas tingali nga kwarto, no? Tipon tingali, no? Tipon sila lula niya. O pikas ng kwarto. Pikas kwarto at pres. Maura. Ang puta ng ano ni Amsa sa apo mo puyo, asa di ang mga anak niya uban, no? Nasad. Tingali go na yung anak. Nya mo Kasi na lang mga anak to mag- sa oh. abroad, unyang ginikanan sa ni... Wala kiba, patay na ba? O unsa? Oo. Waman kung isulti ginika- diri. Maot siguro, no? Kung muna ang puyo sa ila, ha? Tiguan naman sa taon, uy. Isa pa may imong pa babantayon sa ilang apuhan. Di mo, na lang tong apo. Ang kaning... Tiguan na lang. Kay Guari Gukal de Respanoltihon 23 sa versikulo 22, gayon man dire, ayaw pagtamaya ang imong inahan inig katigulang na niniya. Dili man nun inahan, apuhan, pan maorang kuana. Maorang istorya, ha? Kuan, kini nga ang murag kanang normal ra man na kaini nga murag basic naman kay nagulyat ngon ana nga ang kita man kung mga idaran gulat ini kabot na sa panahon nga motiguang nata kanang gamay lang kay natag kinatulgan wala man mo ko observe na gulat no kami ina mo kami nga edad lang si tinta kapin gulat no mahigmatag yun mahigmatag yun may alas 2 pasado or alas 3 Ako, 50 kapin ko ba? Makabatag yung ko ano oras ha? Alas 3, bata ko. Makabalik kong tog, alas 5. pero sayo mo na nga tog Sayo kong tog, alas 8. uy kasayo ko di ay Oh. Kami- Say, alas 9 pasado, tog na ko na. ako kay makatugo sa kog alas 11 or alas 12 Di ba? mahigbatag yun may alas 3 Mao ba? hindi namin ganahan matug ganahan na magkuri-kuri nga tingali naman nga Ah, papasan ako nadunggan sa una nga basta kuno dako na og edad Oh, mo ba? oo ani na lang day kanang naang ingnon tang punga kay bao magyud mo tingali ko sa orasan ang ako lang pero pananglitan buta nato kani si lula ninyo kay kanunay may matamatal bag arenas kadlawon sayo man siya matug kani ana mga idaran sayo kay na matug sayo to alas 6 natug na pan mo lagi mo matag alauna alas 2 Oh. kanang hay maayo are na lang mo mag exercise sa kuan bandang alas 10 alas 11 sa gabi ayaw Ha, lang ayaw lang atong lang kadlawon apan wa man gibutan diri kadlawon pa ning ilang lula sa panawag or kuan ba anay ba naman tingali mo day og kuan ay maayo gulat Ano saban? ang buhato nila sa di pa sila mga tug ilang haplasan daan Mas mayo pa. Hindi ta. haplasan daan og mga itasag jayaper palitan daan aron di na mamukaw ka ha Unya, pakanon siya ahos ba para makatog din? Adi man sa'yo matini matug. Di ba? Lain sa kayo mong presuho, no? Mula ka niyang Alain kayo. Bati kayo. Ako Looy lang kayo. kutyabaw, no? Looy kayo. Ana na lang, kamo na lang mo adjust siguro, no? Kamo na lang mo adjust siguro, kay total ka na kaming mga tiguang na, sa'yo man kay may mga tug, ako bitaw gulyat, sa'yo man kay kumagduka, pero sa'yo na palagi ko'y buhat-buhaton, muna di ko katug og sa'yo. No ba? Apan, kanang iyong mahigmata gyud naaman na sa kuan, ako itong awot tanawon, asa to na din sa kuan. Tanawan ako na naman. Asa din sa balaan na to sa latang, gingon dire nga, mabungol ka na, tutay na lang imong ngipon, unya, apan, sa imong mabungol ka na, apan, mahigmata ka, bisan sa awit sa mga langgam. Na, dire, Di ba? wala rin Biblia nga, mabungol ka na, maputi na imong buhok, gamay na lang imong ngipon nga iusap sa pagkaon, o dili ka na makadungog, apan, makabati ka sa awit sa langgam. Sakto tingali kay kami na mo may ahin ko magdaran ko gulat. Ang una gina ko mabati ang tilaok sa langgam. Alas 3 na alas 2 pasado. Ani na lang dai kan. Ani lang, ani lang. Adjust na lang ninyo. In kasok tanaw ninyo nga kada kadlaw magsig pamukaw ang inyong lula. Ari na lang mo magduwag basketball or mahjong ari sa sayong gabi aron dili magsigpanawag ang inyong lula niya. Akong gingon ate pres, sa di pa sila matog, ilan na lang haplasan daan, pati muundaan. Sige. Aron dili na magsighasol nila. No? Ikaw ba, matawag ka, o oras ba? Matuko sa mga alas 9. Ikaw ba, Priscilla? Alas 10. Depende sa ganahan ako. Alas 6, alas 8. Oy, di mo tanaw pa kong TV, anak. Pero Netflix pa ko. Pero dukay ka. YouTube, magtanaw pa ko. May kinig ka, maduwa ko sige tanaw sa cellphone, magduka man ko, isa mabuyan mo cellphone. Kanang sa cellphone, magduka ko.
Sa TV, dili. TV dili. Pero doon kay sa kamo mata. Mga alas 4, alas 5, mata na ko. Mata na siya. Dili kay sayo. Ako kita mata ko tag alas 2 pasado, alas 3. Mamata ko, ana. Niya, di man makatukog-tukog balik. Tanaw na ko akong cellphone sa orasa, mga alas 2 pa, tukog balik. Ako natukog ulit, no? Pag tungod akong kalapay, kagikan ko sa biyahe, pag abot akong boyfriend, hapit bitong ko patiri. Nga naman. Nga naman. Nakatuman ko. Nirungan ko ka, kinsa ka? Siya man ko di ay na. Langit na ba ni? Salamat pa wala natin tulumanon. Good ako ang puzzle, Tihon. So ayan guys, nadunggan na po nato no ang laing episode karong adlaw diri sa atong paboritong kun ako ang pasultihon guys. Nagkadaiyang mga sugilanon guys no sa kinabuhi. Ang atong nadunggan ug I hope nga nalingaw mo guys no. Unsa man ang inyong ikasulti guys sa mga istorya nga inyong nadunggan karon. Sa kaagi ni Bigoy nga nabungol. So na mabungol ta ay siya guys no. Kung malapasan sa kutuno or di kakaon sa tamang oras. Diba? Siyempre, normal naman yun ang mabungol yun ang usa ka tawo no kung gigutom kay. Naka-experience po ko ana guys kanang usahay tungod sa kabisi no. Makalimot kag kaon or di ka kaon kay busy ka ayo way bakante mo nang murag mabungol jud ka no murag kag muwa si mo ko galingon mo nang na feel yun na ako si ko ano ang iyang asawa guys. Pero lagi taas man gud sila garbo no gipatuo sa iyang mama nga wala sila nagkalisod pero di ay wala nay bugas. Mao na kay syempre gugmahan man yun si ko ano maggugma magtiayon gabi lang gugma sa usag-usa og mauna no nga kuan munang nagpakanaa sila bisan wala. O kato po na donggan guys ang kaagi ni Muna nga isog ko no nga isog kuno guys ang iyang papa pero di ay kay matud pa ni Muna nga mayor kuno ni sa prisuhan guys ug gihadlok niya no ang iyang uyab guys no. So dili maayo ang gibuhat ni Muna guys no nga iyang gigamit nga opportunity no nga mahadlok or makuha niya ang uyab guys kay gihadlok niya no nga mao lagi to. Pero di ang tinuod is kusinero lamang kinino sa prisuhan. Pero nga manggod nga na preso murag hadlokan no especially kung murder ang kaso pero man pud na mention dito guys no kung unsa ang kaso sa papa ni Muna. And then kang klaring guys atong nadunggan no ang iyang kaagi guys no nga nahasol ang iyang bana sa iyang lola no. Nahasol ang iyang bana tungod sa iyang lola. So nasabtan ra nako guys no ang iyang bana kay syempre magtiayon baya sila nagkinahanglan pud sila no og privacy. Pero syempre labang pud ni Clarin ang iyang lola no kay nitanaw mo kunik utang kawot kay kato di ang time nga walang-wala sila ang salo nila ang iyang lola no. Munang nitanaw lamang siya utang kawbuton kay buutan man gud ni pero karon mura nagka-Alzheimer's disease na. Can you imagine nagpasugo guys ng magpapalit og napkin kay murag gidugo pero wala man di ay. Itigawang naman siya mo to nagpasugo na lang siya usab no og pet og diaper. Na po yung mga diaper no nga pang tiguang adult diaper. Kaya naman po yung ubang mga tiguang no nga siyempre nga nang dili na makatarong og pangihi, makaihi na lang silang purol mo nang ang uban magpalit na lang og diaper. Adult diaper. Na wala na may DNG oy. Sister pen. Magpalit pa ko sa ugma. Sister na Bilang. Na mahal man yung sister oy. Bilang ko.
Pag utso naman kong isa. Atay, utso. So gani. Ang Winston tag G's. Madakaan ka oy. Dito na lang yung sa uban na pa may dian siguro. Ugma pa ko mangumprag dian si. Nakas ko yan 1,000. Palitan ni mo sister. Wala oy napokoy tagaan pud. Kung mapait kag sister ako na ning ihatag kay napara po tagaan pud aning 1,000. Palit na lang sister. Yan dyan. Ugma pang di Angie. Mampit kag sister. Utsintang to nga. Hindi ka na naman. Siguro masilsiliw lang. Hanap. Siguro ugma patang maligag brato. Umpra pa ko ugma. Marsalo naman madong. Ha? Marsalo naman yung pa. Linda. Ay pag anag Marshalo. Kabiso sa mga panahon raw. Mahal po ga. Mahal. Iksi ang mga ginagod. Increase pa manggod. Amay, mga ganay. Mahal po. Sige ra kay maligag tag brato ugma. Pait ra ko ang Angie. Wala ang managlaysot kasi gan mo ginom. 3, 6, 19, 80, 920. Kasi pare dito. Awa. Saka. Oban man ni bare. Kasi winter na ba? Wala man oy. Importante kayo. Sound di ay. Gusto. Pati sigat na wala. Wala manggod. Nasing ko na ang diya. Gan man ko nukli ko yan. Tahan mo. Tahan, si kwartahan ko na ko. Ay, nalabaw may kondisyonan sa una kay way kwarta. Saan ka po mo? Ano yung kwartahan ko kay tinukod. So I think that's all for today guys no kay taas-taas na nga tong video no. No naibalita diri guys nga si Rofa Mikento mag voluntary surrender pwedeng magpiyansa. Di ba? Kay nadamay mangud siya guys no sa kaso ni Neri Naig. Pero nag-voluntary surrender siya kay pwede ram po siya makapiyansa. Grabe no. Bigatin ni nga mga balita guys kay mga artista na nga priso. Matud pa rin diri pinaghandaan ng aktres at komedyanang si Rofa Mikento ang kanilang hakbang patungo sa kasong kinaharap.